Kay pipila ka bahin sa Central Visayas sama sa Sugbo, apektado sa trap o hinungaw sa bagyong Aghon. Hinungdan nga ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay nangandam sa posibleng epekto nini. Ang detalye sa live report ni Pemary Dumabok. Pem. Land gi-activate na sugod pa kagahapon ang mga barangay disaster team sa dakbayan sa Talisay, ilabi na ang mga barangay nga duol sa kadagatan ug kasapaan. Gipasaka na sa masabog nga lugar sa mga mananagat sa sitio Okra, barangay poblasyon ng ilang mga sakayan sa dapit nga dili maigo sa hapak sa kusog nga bawd. Mao kini ang unang higayon nga nabantayan nila ang dagat nga baluron karong tuiga. Ang mga mananagat sama sa 66 anyos nga si Ricardo. Miingon nga mibalik na lang siya sa baybayon alas 6 ganihang buntag human makasugat sa kusog nga unos. Saka na, babaw. Tagak mo na sa baw. Mga bangunan, nga anod. Labta na ba? Kaya labi ng dagko ang dagat. Samot ni, kuan, dagan pa, ugupat kadlaw ang dagat, magkadako. Apan kining mga bata ang wala pa nung balinga ang kadako ug kabaluron sa dagat. Ug lingaw pa hinuon nga nag-ambak-ambak dinhi sa seawall. Ang mga barangay opisyal sa poblasyon ang nagmeeting alang sa dugang pangandam. Ang dagko niyang bawod ba? Pero hinoon, na naman tayo seawall. Pero di lang yun kumpiyansa. Ang mga mananagat atong gipinumduman nga bati kaayo. Doon na tayo kuan mag-announce tarong hapon, rekorida ta dito. Pwede naman to ang atong kuan. Sound system. Gaandam ang barangay sa generator set og PC nga ilang magamit dayon kun adunay ipaygayon nga rescue operations. Samtang giisa na sa Talisay City Police ang heightened alert aron makatanyag dayon og tabang ang kapulisan sa publiko. Gilibot usab ni Cebu Police Provincial Director Colonel Percival Zorilla ang mga buhatan sa kapulisan aron masusi ang ilang kaandam. We are monitoring din kasi kung makita natin na magtaas yung tubig, we might be recommending sa MDRM mo na tingnan natin yung mga possibility na mas-safe yung mga tao doon. Mato ni Alvin Santillana, Pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga bisan di direktang apektado sa bagyo ang syudad, gipabantayan nila ang kasapaan, coastal areas ug ang mga landslide-prone areas. Ang ato ang kasapaan is dili siya tubigon kay wa may tubig ron na dried up man, no? Ang naa niya is ang silt, pagkakig silt, so meaning dali ra na siya muawas. So mo na siya ang amo ang pamantayan, especially dito sa area sa Lagtang na may Lagtang Tabunok kaning Salawan Trees, taas ang silt. Lalakip sa gi-activate sa City Disaster Team ang Community First Responder kon CFR aron madali makaresponde kung adunay masinati nga pagbaha o ang pag-awas sa sapa kuno galing adunay kusog nga pag-uwan. Lan? Okay, daghang salamat, Pemary Dumabok.